everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Taray mo daan na sa penthouse. Sige na. Okay, attorney. Oh. Unsa man kay pangutanan ni papayhana? Lain man ang iyang ngisi. Ura man og ngisi sa ero nga pumapak. Unsa di may pangutana? Nganong mag-penthouse man sad ka? Aron doon na rin kay masangpit kung na kay mga kinahanglan. Ah, Og aron ako nasa nga ma-avail ang imong gihatag nako. akong gihatag? Imo naman gihatag nako ang usa ka penthouse suite. Ha? Kung nalimot ka, ako na itong picturean ang part sa contract nga na ato. No need. Okay. Oh, Kamulay pili og table. dito ta ay. Irene, dali. Paunahan siya to ni uy. Okay naman guna siya. Dali na. Wala lagi din si Irene. Aw, niya po tingal si Angel. O niya, wala na tapabuta. Mas maayo nun. Sila rin ni Das mga pinalit. Sweetheart. Mm. Dili lang una tamamalik sa mansion, be. Hmm? Murag nagkasabot ko si mo gusto da. Okay na ka? Okay kayo? Yes! Anya, asal man ni mo gusto nga, mo check-in ta. Ikaw ko'y bahala. Okay, ako'y bahala. So, this is your penthouse. Wow! Kanindot ko din ni attorney. Salamat kid kaayo, attorney, ha? Imo gid mi gipasuway og dinato. Sige. Biyaan sa tamo. Kung doon na mo'y kinahanglan nun, narakos pikas ha. Sige, attorney. Sige. Angel! Kanindot din ni uy. Pagtagbaw gyud. Kay tulo man ta kaadlaw din eh. Ha? Uy, Unsay uy? sila si Ryan? Di na to mga bata uy. Ug mas malipay ganito nga wa ka. Ayaw good ana, Angel. Unsa bay ayaw uy? Imo na silang gitugutan ganiha nga biyaan ka lang og sila'y nagkuyog. Pues, pasag di na to. Pero... Ay na pero good. Basta kay sul sa tulo ka adlaw mag-enjoy ta dinhi. Magpa-rich kids ta. Unya, o sabi ato irason niya nung karumpatan na kapauli. Basta, ako rin bahala. Pero time pa, nangatuog na sila. Masayo pa man ron. Nganong ang mga suga raman sa gawas ang nagsiga. Ngiob man ang mansyon mismo. Bitaw, no? Gitoyo na sa natong Angel. Os, kag di tapasudlo, no? Imposible. Di makaya ni Irene nga pasagdan ta. Huwag na magduda sa Irene na to. Pero na, kung nagduda man, wa na niya gitagad. Dako ka nagkugman akong bihana, uy. Unya, ikaw? Aw, ano pong tana na, gut? Nga sa ato pa. Dako pag yun ikagugman niya. Kung dako pa, waon ta taron. Ay, Oh, hala, kauwan mo yun. I-press na yun ang doorbell. Nindot mo sa diin magdinato ta panagsa. Irene? Angel, pwede ko manawag ni Ryan? Paano yun mo? Dili.
Ako lang siya paibaon nga, dili ta mamauli ron sa mansyon. Ako rin manawag niya. Gusto ka dito yung number? Ako lang yung makiksulti niya. Ako ra. Oh. Pasalida oh. Nago kay ng atong TV oh. Tuarang remote ay. Tanaw og salida diha. Ayaw pagunahon na atong imong bana. Ryan, uy! Nga nung matablihin nila. Animal, gipaugatan kita tong Angel da. Abi pa na ako, dako kay gugman ni mo si Irene. Nga asa naman na siya karon? Oh, mabundak na ganing uwan ron. Ay, Wa na gyud yan! Wa na gyud yan! Ni uwan na! Vincent! Tawgi na lang! Tawagan, kabitaw. Oh, oh, ito'y cellphone. Wa kay number ni Angel? Wa. Oh, Oh, nainanawag ni mo. hello? Dili mi mamauli sa mansyon karon. Nag-inform lang ko. Unsa? Oh, hello, ngano? Hello? Hello? Buset! Oh, unsa man? Kisa man to? Si Angel, di ko lang sila mamauli karon sa mansyon. Unsa? Oh, nga sa ato pa, way tao diha karon. Animal, hain maday ka sila karon. Unya, asa mo tabatugin eh? Mamalik na lang to sa atong gi-check-inan kanina na. Wala ko budget eh. Mahal nun to dito. Mangita na baratuhon nga lodging house. Ah! Wa man ko makasabot sa kong kibati ron eh. Happy kay ko. Pero at the same time, subo sa happy ko kay taas-taas yun ang time nga nagkauban mi karong adlaw. Ito sa office, kanina sa cafeteria, o karon naara sa pikas penthouse. Ganan pa unta na ako siya nga ikasulti. Pero tingaling natug na. Tingaling makadisturbo ko. Ay, manaog na lang ko. Ato ko sa bar. Luoya sa akong amika, uy. Nagkatuog naman lang kadugayan. Na-worry gid sig maayo sa may laki niyang bana. Ay, may ragyod nga ako magminyo. Kay way labad sa o. Pero, time pa. Ano pa man ko makatuog? Alkansi ko inida. Magbasa na lang kong nagal sa cellphone, pi. Para paduka. Oh, uy. Ano na nawag mo ni Mervin? Hello? Ma'am. Rias bar si attorney. Medyo naigo na siya. Naigo? O say naigo? O say nakaigo? Ha? Angel. Where is my angel? Ano ka? Naunsa man ni siya? Ma'am. Tingnan lamay kung magpatabang kang daan niya. Nga naman lang ninyo siya kito sa taas. Nakaila naman ka mo ini niya. Ay, kung ma'am, amor bito siyang gisuyan o da, ma'am. Hindi man siya masugot. Ikaw ang yun iyang gusto. Mao ba? Oh, Nga sige. Ato na ni siya na doon sa taas. okay ma'am. Ara kita ahon sa taong hubog eh. Doon sige na doon. Asahan na lang na ninyo siya. Angel. My angel. I-plaster na lang na ninyo siya sa kama dong. Sige na, okay na na. Sige, salamat ninyo dong. Salamat pa, ma. Gilara kita ahon sa taong mahubog eh. Bisan unsa pa'y profession. Kung mahubog na gani, wag kay ayo.
Bi, Uh, videohan ko ni Bi. Dayon, akong isend ugma. Mauwaw man gid ka ba? my love. Oh, uy, Uh, nagiskot na my love? Be, ipaduol na akong kamera para madungog yung kinsay iyang love. Booking man yun ba? Na, mabuking yun karon. Ingon-ingon pa kang di ka magminyo. lipay ko karong adlaw, my love. Lipay pa. Nag-dating nga rin kanahan siya ang dam ko ay. Oh. Lo. Napay pinahilak-hilak. Saon man ako pagsulti nimo. Saon ako pagsulti nimo. Nga mahal kayo tika. Uy, unsa ba ko di ay? Wa pa din siya makaingon? Murag exciting ni ta. Musulti man gini siya bakin sa iyang may love pa. Ipadayon lang gini nako ang pag-video. Unsa man ako pagsulti nimo, Angel. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.